Giba na ba na mo kapin na 50 ka mga lumlupyos dakmen sa Lapu-Lapu nga umiuli sa midawat nilang Social American Program Fund. Si Faye Marie Dumabok sa report. Sakit kayo pamation nga kaduhatan ni dawat unya nunay uban pa nato makaigsunan nga wa taon kadawat. Mapasalamaton si Mayor Jonar Dahong Chan sa mga miuli sa 6,000 pesos nga SAP kay mamahimog kining ihatag sa mas nanginahanglan. Adunay nakadawat sa unconditional cash transfer kun UCT. Apan mikolekta gihapon sa SAP aron ihatag sa iyang ig-agaw nga nanginahanglan. Apan giuli ra usab. Karon una-una ako na ako lang kubrahon kay ako untay tabang sa akong ig-agaw kay wa siya na apil sa lista ba. Wala wagin mi income ba na. Napami 7 months ng anak niya. Wala na dyan gatas, matong naluoy siya kung iya lang kihatag na ko, yung gikubra, yung sa para yatag niya na ko. Miuli usab ang asawa sa kawani sa City Hall, kinsa miangkong nahadlok. Wadyo ko kato gabi kung nga kahapon taon ta ko akong quarantine di man kagawas. Motong Bernice nagahuat ko sir moto nga ako gisang iuli ang kwarta. Adunay senior citizen nga tuyong mikuha siyang SAP aron sigurong mauli niya sa mayor. Pero ako nga bata ikana-apil man ka kana siya ayaw gina siya kuana gastuha kay para na ipanghatag kay nagubot ta bida. Sagad sa uban ang asawa nagtrabaho sa City Hall samtang ang uban kawani sa Dakbayan. Uban ni Godfrey Rilien, ako si Faye Marie Dumabok, Balitang Bisdak.